She doesn't have the liberty na tulad sa atin, no, na pwedeng magsalita ng kahit anong iniisip natin. Stop. Simple ang pasabot mga higala. She doesn't have the liberty. Wala siya di ba siya unyo siya kagawasan, but constrained siya by being palace spokesperson or press officer o siya tawag siya mga higala nga santil mo. Constrained siya ana nga realidad. But pasabot di siya pwede magpatakag istorya. Nga naman kung mulitok ang iyang baba, gumikan kay official siyang tigpamaba, it is deemed official statement. Sa ato pa, kung ako na may galang gamitag logic karon, the official statement of the government is kasalanan ng mga Duterte. Di ba? Because every time magahigala nga dunay mga pananglitan na mga project na unsa diha, the palace mga higala is kabi kadali makaingon. Kasalanan ito ng nakaraang administrasyon. Although siguro lahi ang pagkasulti, but maura gyapon ang tenor mga kaigsunan. Without investigation, no? Without even looking into that event mga higala, dali ra kay makaingon siya declare kasalanan ni Duterte. So gumikan kay official siya and she is speaking officially with the seal mga higala siyang atubangan, with the flag siyang likod. So the statement is deemed official statement. So, in conclusion, what is now the official statement of the Marcos administration? Si Digong ang may kasalanan lahat. It would appear to be that way, mga higala. Nga naman, official siya. Pero kung adto siya sa vlog niya, magbahala siya dito, scatter siya dito, problema na niya. Di ba? Sige. Palayon, Gab. At kahit ano opinion natin. Kasi nagsasalita tayo para sa sarili natin. Pero kapag may scene, sa likod mo, sa harap mo, kung ano yung professionalism na hinihingi galing doon sa opisina na yon, yun dapat ang ipakita at ibigay mo sa taong bayan. Tama. Sige. Ang tubag ni Auntie Claire ani mga higala, kadto ba da ang Friday gibasa na nako ang tubag? Katropang Arnel Cortez. Naana sa ako mga higala una-una unsa itubag mga higala ni ni Auntie Claire. Ang professionalismo mo ana gyud ni. Ang professionalismo yung nagtatrabaho, yung hindi palaging wala sa bansa. Paminaw na to sige. Palihog ko Gab, next video. XFM Katropa. Nakikita naman natin ang mga style ng mga Duterte supporters. Kung paano sila mag-hire ng mga tao na gumawa ng katang-isip na kwento. Sa kuan Gab, tapik to yata na. Wana siya. Amo din one. Forbida. Sige, padayon na lang na. Kapalit ang malaking halaga laban sa Pangulo. Marami nakakaramdam na parte ito ng plano ni na Mike Defensor. Pikas na. Katunang kuan, palihog daw ko atong sunod atong gi-play nimo gaina. Sunod ato mo daytoy kuan, ang kang brill ato ikatuloy yata, no? Katong tubag yun niya. Gusto na ko ito madungog yung tubag na pinaka-the best. Alas 7:47 mga higala samtang giandam pa. Mag-timpla na ta mga higalag kape niya. Katungwa pagka-kape, inyong gilab tining among kape. Mo na ginaingon ako mga higala, ma-high blood yung ko ana. Ma-high blood yung ko maghuna-huna na. Kung naamoy produkto, in respect mga igsoon, kinaasay amo, ayaw mo advertise diri. Sa akong sa akong YouTube gawas og inyo kong piratahon kana gawas og moingon mo nga katropang Arnel diri na ka sa among product no balhin ka diri tagaan ka na mo og isa ka malita pero samtang nagprogram ta nya kabalo mo mga higala nga natay product kinakuan ay kung kuan ni diha kanang mga produkto nga giunsa nimo diha no kay moingon pagka nga ang ato kunong kape pang dato. Ibu-bu ko ng imong kape sa imong kalimutaw. Ay! Di ba kay one way of kuan maguna no pag discourage sa mga nagtan-aw nagkuan ayaw mo palit ang kape ni Katropang Arnel kay pandato na.
Og dili ka, ayaw, ay pandamay, ayaw, ikaw, ayaw, wagwan. Di kayo mag-comment-comment pa ka diha. Di tayo nga na ka-amigo do. Alas 7:48, mga igalan, Dagnas Buntag. Mao na gid siguro na? Oh, mao na gid siguro? Ha? Kamay na lang, no? Sige, okay na. Oh. XFM Katropa. Ang tunay na professional Yan! ay nakikita sa gawa Mm. at hindi sa salita lamang. Ang isang leader na professional ay nananatili sa bansa upang mamuno, lalong-lalo na sa oras ng kalamidad. Sumusunod sa batas at hindi gumagamit ng dahas. At humaharap sa mga akusasyon gamit ang malinaw na ebidensya sa halip na pag-iwas o paninira sa administrasyon. Tumutulong sa pag-unlad at hindi nagiging dahilan ng pagbagsak ng pamahalaan. Kung susuriin ang mga pamantayang ito, malaki ang kakulangan ng Vice Presidente sa pagpapakita ng tunay na profesionalismo at pananagutan sa publiko. Ako bilang Palace Press Officer ay tumutugon Tanawa. sa Mo ni nakapait diha bay. Vlog ni eh. Oh, di ko na ako di gusto palampason eh. Kanila sa vlog manggod ni Auntie Claire. Pastilan gining utok ning bayana bay. Imog yung gitamakan imong edukasyon ba? Vlog manggod na nimo. Kami nga mga Pilipino, we're trying to put a demarcation line nga pag nagtindog ka, you are a Palace Press Officer. No? You are speaking on behalf of the palace, you are speaking on behalf of the administration, not the government. Just the administration, not the government. Hindi ka naman parte dyan eh. Pero, dili, tanawa, no? Sa imong vlog, nga kundiin, paminaw nimo, libre kang masulti nimo tanan, kay vlog man nimo, no? Imo gud ng vlog. And then, diri nimo i-assert nga imong pagka-Palace Press Officer. Wala na, naglibog ng tao, maglibog ng tao ana. Mao gani unta, no? Kung tarong pa ni mga higala nilang administrasyon, ayaw ninyong tuguti si Auntie Claire nga mag-vlog-vlog. No? Ayaw ninyo og tuguti si Auntie Claire nga mag-vlog-vlog nga naman maglisod ta karon og identify asay personal niya og asay official. No? Maglisod ta karon og identify pananglitan asa may official statement ani, asa may personal ani nga nasagol man eh. Di ba? Kay official man siya may galas gobyerno. Nya karon naa siya sa iyang in her capacity as vlogger. Yeah, ang yan dadon may gala as a Palace Press Officer. We know you are. Kabalo mi. Bisag dagan ganahin nimo. Kabalo mi nga Palace Press Officer ka, but in respect to the office, no, sa opisina ba, no, unta man lang kamay delikadesa, no, pero wala eh. O tanawan tubag may gala kalayo kay sinuod. Ang totoong profesional ko no mga higala, hindi lang sa salita ngunit nakikita sa gawa. Sa to pa mga higala, okay ra profesional pero bastos kay kamanulti. Katropang Arnel Cortez. Okay ra profesional mga higala pero kadalitok sa imong baba mga higala pandaot sa ubang tao. Pwede rin na siya clear? No? Kaduha mga higala matod pa niya. No? Matod pa niya mga higala nga ang totoo ko nung kining professional mga higala ay hindi kanang naara daw sa nasod. Unsay connection sa pag-abroad ni Bibi Sara sa professionalism daw be? O bright ka clear. Bright man gyud kuno ni siya mga higala. Wow, okay ra ko tawag og bogo kung sa ingani naman lang ko mga higala nga klases tao itandi. Unsay connection mga higala nga initan nimo pirmi ang pag-adto ni Bibi Sara sa gawas. Ang kuan ko no, ang tinuod nga professionalism mga higala, no? Kinahanglan ko no mga higala nga nandyan panahon sa calamity namumuno ng bansa. Wa ka kuyapian ang imong istorya?
Maglibog ng vice presidente ana ba? No? Una, mga higala, gamay kayong budget. Ikaduha, kung mulihok na siya, mo perform na siya, ingnog papapil. Yan naman. Ayaw ka i-outperform ang imong presidente kay may presidente ka naman. Besides, you are not the president, you are the vice president. Huwag ako vice presidente, why should I? Kung wala lang ko'y plano, mga higala, kung na ako'y plano nga mudagan, o pananitan, butang dalang, bahalag tangagon sa iring. Ako'y presidente ron, ako'y vice presidente ron, may galaw. Wala ko'y plano nga. Kakapoy ra mag-apil-apil pag politika, di na ko. Tama na ni na vice presidente ko. Ako'y plano sunod. Mapaabot na lang ko mahuman ang term na ko. Nga na, magsige pa man kong lamirda, nga na, magsige pa man kong lakaw-lakaw, may gala atong mga kuan. Nabahaan. Nga di ba na ako na trabaho? Bullseye! Bullseye! Tinood bitaw. Trabaho ba di ay sa vice presidente mga higala nga manguna sa mga rescue operation, mga relief operation, maghahatag mga higalag mga ayuda? Trabaho din na sa vice presidente. Na may presidente mga higala nga under niya ang tanang mga Wag yun ni bay. Dos ka mong gyud ka clear bisa kung saon. Ano mo na una-una Tama ba ka nang imong gipanulti? Hindi daw umaalis ng bansa dapat nandito daw panahon ng kalamidad para mamuno. So what are you implying? That the vice president should lead the country while in calamity? Mag-unsa naman na imong presidente? Diba? Yan na ba guday na may? Hindi pa siguro Muna di siguro nga na Auntie Claire. Unya wapag ko kabasa ko sa konstitusyon mga higala nga ang vice presidente manguna mga higala mamuno sa nasod panahon nga na calamity. Ambot kong kamo nakabasa ba mo? Ana sa konstitusyon pero ako wa ko kabasa. Nga ang vice presidente tanaw nimo limited ra magin ang trabaho sa presidente ba? Vice presidente ba? Limited ra gyud na. Sa tinuod lang. No? Kero nuingon ka nga dapat siya ang mamuno ng bansa sa panahon ng kalamidad. In the first place, mulakaw ng imong presidente, dili ba si BP Sara mo ibilin? Istorya. Di ba? Di ba niya kaya na ibilin? Ibilin man niya na sa uban, sa iyang mga cabinet members. Di ba? I mean, okay naman na basulo ni mo si Sara? Okay na basulo ni mo si Sara? Kung dito sa butang nga tinuod ba nga iya? Kung dito sa responsibilidad mga higala nga tinuod nga iya? Pero kani pag dumala sa nasod mga kaigsunan, iya ba guday ni sa panalitan atong kadto mga higalang kang digong, no? Kadto ka digong. Basulon ba mga higala si Lini kung naay mga dili man basulon nga naman. Vice President man siya, no? Ambot asa ni kining utok ni Auntie Claire gibutang na siguro lapalapa bay. No? Muna ni mga higalay ug sa ilinya nato ang tanang mga makalagot nga tao sa tibok Pilipinas murag top 1 gid ni siya. Tinuod, maglibog manggod mi Yusek Castro, attorney. Maglibog mi. Kung asa nimo diri ang imong personal, asa sa diri ang imong official statement. Because even when you are sa imong blog, you're speaking sa imong blog, you are bringing with you, no, the office being the palace press officer. Gani ka press karon gina-invoke nimo being palace press officer. Wala may problema ang mag-vlog ka. Pero at least hatagi og utlanan boundary nga kani personal nako, kani pang gobyerno ni. Di man siguro na mga higala dautan niya comment ng ako no? Di ba? Para man siguro na sa mga Pilipino o para sa nasa ikaayo sa imong presidente sa administrasyon. O di ba hinoon ikaw mo'y rason nganong daghan sa mga
Pilipino ang maglagot na gyud hinuon sa imong presidente kay bisan og maayo tong tumong kay di pa pud kabalo mo istorya ning imong presidente. I talk to my weird. Kay mga tuk-an naglaway mga higala kay tuwak-tuwak ok. Ay! Ha? Kay maayo ta tong tumong i-explikar. O i-explikar, no? Kaya na bang kung tinuod mga higala ni sila nga kuan, buhat mo istorya ha. No? Dili kay kadaghang pasiatab, magbibigay kami ng 2,000 bawat linti ng inyong ayuda lang nga makainutil sa mga Pilipino. Pasaylo ha. Hars gyud ko mo istorya basta ayuda mga higala ano man para nako makainutil gyud na nato. No? Tinuod na bahalag mo suko mo na kumingon mo nga hilasa sad nimo katropang Arnel ligyo ka mo dawat og ayuda. Kung kaya nako di ko. No? Samtang kaya nako mga higala di ko ngano man. Maanad unya ko. Maanad ko and then kabalo ka ngano ni nganong nahitabo ni mga higala. Nganong magpagutbot na ang tao mga kaigsuonan nga di maabot sa ayuda. Naatay ginatawag mga higala nga entitlement. Pag ang tao ginahatagan nimo isa duha tulo hantod maanad na kanapo mga higala. Feeling nila entitled na sila. Although in the first place mga kaigsuonan ko sila katungod ana. Ato ba ning katungod mga maayudahan ta? Yes. Pero dili sa kwarta lang nga pamaagi bay. No? Dapat equal ang opportunity mga kaigsuonan ihatag sa gobyerno. No? Para piskay ang demokrasya. Kinatong demokrasya malnourished eh. Malnourished ang atong demokrasya nga naman. Kadto lang mga dumadapig, mga higala, maoy unahon. Kadto mga dili, mga higala in taon, iwit mo. Dili ba pwedeng parehas Amerika? Nga, supporter o dili, Republican o Democrats, mga higala, panahon sa krisis, pantay makadawat mga higala og tseke? Pantay! Di ba? Ato adiri lahiban. Oh, kay kuan man mo, katrupa man ta ninyo la. Kamoy unas lista. No? Muna nakapait ron. Muna Auntie Claire. Muna akong komento ni ana mga higala. Asa man ani ang imong personal, asa sad ani ang imong official. Otherwise, hawa diha. Hawa! Hawa diha! Mura na yung pinakasayon nga solusyon ni Auntie Claire. Hawa! Hawa diha! Kaysa musamot mga higala ang atong panagbahin-bahin, musamot mga higala ang atong pagka di na gyud mo kabawi bisag unsaon pa. Hawa diha. Sa ingani nga kalaki unsaon ninyo pagbawi? Nga bisag unsaon na mo gunahon na mga higala mali man gyud pod. Ako pa nimo Auntie Claire? Ako pa nimo? Padayon kasi mong trabaho, ipasabot og tarong ang programa sa gobyerno, unya, maminaw ka sa tambag ni Choy Pahuta, ni atong amigo diri sa Tagum, si Kaloy Pahuta. O sa maging prinsipyo ni atong amigo, muana magini siya nga, ay, ilapod na, no? Ana na! Pagbirada karon ni Bipisara sa imo, wa man kay katungod nga mo balos o na personal capacity kay in the first place wala kag personal. Ba? O gainan kag itom kag kutipot, kana. Gainan kag baho kag ilok kana. Pero gainan ka nga dili ka professional sa imong trabaho, uy, you should think twice. Ayaw usaba ang meaning sa professionalism. Di imo naman ang usabon. Oh. Imo naman ang usabon ang pareha atong hilig manggod mo anay kanang kuan ba ipang twist ba pang lubag-lubagon ba. Oh, ikaw nag-announce ka, nahuli na si Saldi ko. Gumikan man na sa imong katanga. Istorya. Oh. Gumikan man to sa imong ka-excited masyado nga i-announce ko nuhay para ingnon nga grabe gyud ang gobyerno ron. Nahuli na si Saldi ko. Pagkahuman. Pagkahuman kay nakaiktad. Una na ka na malita. Labi, unsay nahitabo. Nagkabuang na sa kag-explain sa unahan.
ang nahuli, hindi ibig sabihin na naaresto. Na. Mauron. Dili may bulok. Nga nakabalo mi, sa imong first statement, ang imong pasabot, nadakpan. Naaresto. Muna ay magtanggalig kabuot. Mo man problema nimo eh. Ginatanggalan mi nimo kabuot. I hope nga kining akong komentaryo makaabot nimo. Oh, Tagalogin siguro natin ito. Baka naman maintindihin ng mga inahin na ito. Oh, ang manik nangitlig sa pugirin. Ay! Ha? Mao ko no nay tinagawog may gala sa ang manok nangitlig, nangitlog bugaran. Ha? Naway umabot ito sa iyo, Auntie Claire. Saan ba dito ang personal mo? Saan ba dito ang official? Yun lang naman ang tanong namin, Auntie Claire. Oh, kasi mahilig kayo sa mga pasikot-sikot. Tinatanggalan nyo na kami ng kabuot. Ano yung kabuot? Oh? Yeah, mga mabor ba kay sampot ni mga tawhana? Kasuhan natin yan. Nganong naaman mo sa gobyerno niya, moro na inyong mahimo? If you do not want to be publicly ridiculed or you do not want to be publicly discussed or topic, hawa mo diya sa gobyerno. Hawa! Nara ka sayon? Di mo gusto maisgutan? Di mo gusto? Wala mo gisgutan dili on your private capacity, lisod pod. Hilabtan mo yung pribado. Hindi na mao. Yan ang matapik mo everyday. Kung di mo gusto matapik everyday, ayaw mo kapila-pili na public space. Panalitan mga higala, di ka gusto mabash, ayaw pag-post. Di ba? Di ka gusto masaway nga nung mga ingani sa imong social media nga nung pang-post mo na di ka gusto masaway. Ayaw mo yung kagaroon nga, ayaw mo pagbuot kaya ako man ng Facebook, dili na imo ng Facebook in the first place, bye. Social media nga ni, by the term itself, social meaning, it's all about naagilaing tao diha, nga naman, society na. Social na. Di na social ka katong mahalon. Nailaing tao diha. Muminang, nag-Facebook, unya, gilak, unya, wife-friend, uy. Nayabag na. Wa gani kay gi-accept nga friend yan, nang lock pa ka, naunsa ma ka.